Sa mga unta, init kayo. Init? Dili kaayon. Kaya kisa pa rin isa lang ito. Diyan. Kuha sa dyan. Kuha sa blanan dyan. Madala po kami. Hello guys! Hi! Pupunta kami ngayon sa ano? Sa punta para dun magpa-signal guys. So, tingnan natin yun kung ano kaganda yung sa tawag to. Kasi ito kanang tawag kanang pan ba mo? Ambience. Mo salong pang adlaw. Sunset. Sunset de ay. Tanaw na to guys ha. Kamuuban ko sila ha guys. Ayan guys. Nagulat na lang sa among wheels. Among wheels guys, dora guys. So, iya pang indiksyonan. Super init guys. Tara ang sakyanan di ay oh. Kana. Pero why mo drive? Hi guys. Ang signal guys. Wala pa nahubog ko dito siya di ay. Ayan guys. Sasakay na kami. Ayan guys. Wanda na ni guys. Ah! Bye-bye! Okay naman ako. What? Kuna kay siya. Yeah! Kaya lang kapantay ng manok! Bye-bye, Rami! Ingit pa siya kay manok daw. Sako na lang ako. Sarada mo Jay. Ha? Nasa istrada? Ito na nila. English? Ay, turikan ko. Ha? Turikan ko. Halag mataga ko cellphone. Basta maka-vlog. I-upload. Day live. Mga viewers. Kasi masulti mo. Dahil. So, habang ito kaya niya mong trabaho karon, kaya mga ginig duha ka buntod. Akal ato. Asa ka ato? Ha? Saan naman yung shoulder bag mo? Pura man yung hanger. Wala na kita yun. Wala na kita yun. Wala kita. Eh, pag nag-hanger na lang ka. Ayan guys. Pagmak! Pagmak! Pagmas ba yun? Watay 3,000! Kaoy, nasbang ko. Ayan guys. So, makikita nyo dun guys kung gaano yung kaganda yung sunset. Very maganda yun guys. Guys, mahunong pa yung patubil ni. Kaya na, gutom na lang ang motor. Yun, may kuko ng uyo. Boy, natawag naman ka. So guys, malapit na. Malapit na. Andito na tayo. Ito ako kanina pa ng puno. Na-free na ko. Flat na siya. Nandito na tayo guys. Here we go. Ayan guys. Tingnan mo guys kung gaano kaganda guys. Mamaya guys makikita yung sunset na bababa yung mamaya. Ayan.
Nandito na tayo guys. Maraming mga tao dito. Ay, basig matagak ko. Pinitanod ba yun? Ayan guys. Nag-picture siya. Hindi makabuhok daw. Fine. I-subscribe na siya sa TikTok niya guys. Napublima kasi 17 ra iyahang followers. Yes. Paki-subscribe sa pangalan sa mong TikTok. J.An Tutor. Gian Tutor na yung TikTok guys. Mga jang. Subscribe tayo na siya. Kaya ginoo ko maluoy yung taon mo. Grabe. Yan guys yung mamaya. Tanawa na rin mo siya. Ang sunset mo guys. Good kayo na guys. Mga jang. Uy, sakay na ta guys, kinay pulis. Ang tao itong kinay pulis. Sige sir. Manguli. Uli namin sir. May patakaran. Yan. Sige Sige sir, muli namin sir. Imbis mag-vlog pa ko sir. Bato-bato na lang ni sir. Hoy Maring! Ayan guys, pupunta kami ng bato-bato guys kasi may pulis. Hadlock sila ng pulis. Kasi bawal daw sa mag-standby. Oo, lagi. So lumupalo ta sa kuan sa patakaran sa atong protocol sa atong gobyerno. Para raman sa tuwa guys, no? Wala na rin. Tuwala di. Giingon ko nimo guys, nama guys oh. Ang pulis pinilingkog mo ka iring kaging. Tuwala guys. Tuwala pulis, mo nang uli ni. Wala siya guys. Shit daw siya kana hadlock. Wala ge. Gibawal lay dito guys ang pag-standby. So di na ko makita ang sunset mamaya guys. Sorry talaga na hindi makita. Sinabi ng tanod kanina na bawal dun mag-standby. Follow na lang tayo guys ha. Hello guys, I'm here na in the Poblacion Argente. Poblacion ng San Isidro guys. Poblacion na alam ito guys. Nabot ni. Imbestigadora may sa punta guys. Nabot ni Brian. Guys, agay! O diba kuya? Ayan guys. Ay, mata na siya guys. Kinabot naman niya. Ate dito palit sa Chang-Chang. Ano, wala ni pa kuya ate. As in? Ako lang ba siya Diyawa? Ayan guys, I'm here na dito guys. Dito na. Super ganda dito guys. Ito guys, marami dito mga ano guys. Mamaya guys. Ayan guys, nandito po. Wala sila din. Ayan guys. May mga baligya guys. Ayan. Uli na mite. Wa mi kaayon. Uli na mite. Bye.
pharmacy ang pharmacy. Okay ba? Ikaw ka border? Ikaw ka border? Nang walay kisbol. Ano ka? Manok. Antipara man nga pangligo yang gipangayos. Wala naman ang chance. Nalupon man na. Sa lupon naman na dong. Sila butik kalisa ra na dong. Naman na uma na ganito wag pagkangkang. Ayan guys, uuwi na kami. Pwede ka? Ako na talaga may pagkain. Dito na sa lokay palitanan ni siya. Sari mo. Sorry, Minjil. Ah. Ako man. Wala sa pisan. Taunon gud mo dili. Kay araw ka na pangutan ako. Kung sa'yo mga bulang, isa ka flip bread. Ang isaw tagpila, Ano? Kamahal ba? Ito, tag 4 te. sila ka isaw. Duha ka buo. Yang flip bread, isa lang. Ito yung mayos. Kung ang pan. Amaw. Pipila na. Tagpila na isa. Ag. Isaw duha. Angel. Then, mukhang ka na, no? Tagsa ka. Sumat. Hoy. Ito siya. Kana ba o? Tuwa pa ba kakauna natin? Saan ito? Upat po ana. Wala. Bukas ane? Oo, og duha ka isaw. Ilalahi, explode. Ay o. Ilalahi, explode. Dong, hawa na dong. Hawa na dili na kay ana kay imuha. Ay, tik ana ka. Ayan guys. Ang mga balik na. Ay na halang. Ha? Halang na. Dili sa kanan eh. Hindi na ulo sa balay. Oh, Dara. Sa mga unta, init kayo. Init. Kaya kisa pa rin isa lang ito. Diyan. Kuha siya dyan. Kuha sa blanan dyan. Nga. Naramang ikaw. Pamot mo sa bulan black ko sa pala. Siya pa magaling. Lami. Uy, dili tayo. Ginoo ko no bisan ko. Uy, mayabo. Bunuti ko na.